Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Yuya, bye and good night. In the sky, stars are bright. May the moon, silver beams bring you in your dreams. Close your eyes now and rest. May these hours be blessed. Tide the skies bright with dawn. When you wake, when are yours? Tatay. Yap-yap ka, iyin, tatay. Yap-yap ka. Nagilak siya naghapuhap sa agtang sa iyang amahan. Tatay. Diyos ko, Tatay. kaluoy sa amahan ng anak. Inday. Hali. Hali, Lola. Dali. Di yang kuyuya. Wa man kuya kusog. Hinayaman. Tuyo raman iya ako yuya. Wa man ako tingog. Kanta yang ako tatay ako yuya. Aron okay na siya mata siya. Tuyok na tatay ko. Nandito yang ako. Bahaya sa iyo. Sige na tatay ko. Tuyok na tatay ko. Tatay. Tatay. Tatay, yap-yap kain. Tatay ha. Yap-yap ha. Dilin. Dilin, anak. Ikaw. Ako, sir? Yes, you. Kadiyo, sir, ha? Manaw ko din lista, sir. Kadiyo, sir. Oy, kamo ba? Kadiyo, sa Samson, kikitaw ko, sir. Dulon ko ning amo na to, basig, doon ni tuyo ba? Basig, may yun ni, o baka, tagan tagbunos. Sige, kadiyo, diya sa mga. Okay, sir. Hey, sir. May ngapon, sir. Follow me. Ni aram ta ko siya tungod. Huwag gimusulti yung siya tuyo. Isang ko kabalaka ni da. Usa ko yung tuyo, no? Sundon lang ko, kaya basig masuk ko iniglingi nga, huwag ko musunod niya. Unang igayon nga, gipatawag ko ni niya, da. Pero may mata mi siyang tanaw na mo, dinis among gibuhat. O baka mo tanaw dus layo. Pero, karong gipasunod yun ko. Yay, kulba na dis da. Ano magka niya sir, anong gipasunod mo kung mo dinis mong opisina, sir? Pipila ka simana na sa bunga. Nagtrabaho din sa akong resort, di ba? Ay, yes, sir. Ubay na sa minahin mo, sir. Nahuman-human ginamo ang ubang treehouse, sir. Nga mong gipahimo sa masawa ba? Nagabantay ko. Oh. Lahi na ang imong ikauban karon nga tao. Kain man katong kanunan imong ikauban nga usa ka lalaki. Asa si Abay Dave, sir? Yes, si Dave. Ako, sir. Mahal lagi. Nadaot babae, sir. What do you mean nga nadaot sa babae? Ay, gibiyahan sa kapuyo, sir. O, nagsige lagi inom-inom. Nadisperado yung taon, sir. Yung taon kayo. Butar ba tutukan na? I could see. Ha?
Dool ra ang inyo gikan nining mga resort, dili ba? Ako, sir. Sa Picas Barrio ra, sir. What was his family name again? Ha? Yang apelyido? Oo. Kuan. Sa ti apelido ng bayo, eh. Gusto? Iyas, sir. Iyas. Yes. Oo, sir. Iyas. Matuli mo nga nagsige na lang og inom si Dave. Wa ba makabadlong ang iyang mga igsuon o ginikanan niya? Ay, wa man na siya igsoon si Abay Dave, sir. Bugtong ni siyang anak kay pinangkan mo ko na yung inahan, sir. He, ala, patay. Patay ko ni. Libak na ginila. Aw, isgo traday. Tinuod mo, sir. So, wa di maminyo og lain ang iyang inahan? Ay, di kay wa maminyo og lain, sir. Wa gyud maminyo. Mao ba? Sige. That's all. Oh, Magagawas ka na. ha? Sige, sir. Salamat, sir. God, gusto ka ko sa akong pagtuta? Siya ang kinahanglan masayran ko ang tanan. Ano mo to ni... Ito, sir. Amuro mag-na-internet ni Abay. Basig nibong na siya nga lahin ang may trabaho din ni karon. Ay, balik ako sa pisto, eh. Pero libog ko na. Libog ko. May pag-striktura ba nito, ha? Pero may mag-isa din na mo ni Abay. Ay, nanong ka, ha? Wala. Yay ka. Yay ka na. Bayot maka ni Mr. Lim. O nakagusto niya Abay Dim ako. Pero di sa tingali, eh. Di sa tingali, kay minyo naman siya. O pinangga ka niya ang asawa. Pero ano ba nakunahunap ang kuha niya, eh? Palauman pa naman ginakumayo. Kuryoso naman to siya. Balik na ko sa pisto, eh. Piling! Piling na tatay! Matagwa ka! Oy! Paghinay. Amin ko, tatay. Awa, tatay. Awa, na ako 5 stars, tatay. Pride kay ko, tatay, no. Hiwat ko, Nimo, no. Dave, nag-inom ka sa akong pagikan ganina. Punya nag-inom ka ng gihapon ron sa akong pagpauli kuha sa imong anak. Last na ninay. Angay lang. Elaine, lakaw na inday. Pag-ilis ng uran, ha? O di ikaw man, pagkuhag binughang kahoy sa silong, ha? Aron makalungag nas lola. Oh, yaya. Wa ka maluoy si mo anak, Dave. Naminghoy tahon nga human ka pakit ang papel. Mura ra ka kuha. Dili ka na gani makahatod og kuha niya sa eskwelahan. Kung mag-iningon ka na walang anak kanunay, dili lang ang imong anak ang imong mapasagdan, kundi lakip ng imong kaugalingon, di. Nadagas sa namungot ni mo ay nabiyahok ng imong naong. Naglawom ng imong mata sa karunay paghubog-hubog o kanunay pagtukaw. Paabot sa babae nga bibiyan nimo. Balik pa si Imin ay. Kung ibalik pa siya, dugay ra. Kung nawili pa siya nimo, ninyo, o sa inyong anak, hagbay ra siya mipakita din, he? Pero wa! Nakaamin ko na si Imin ay eh. Nga mahal mi niya o dili niya kayang mawa mi niya. Kasiguro ko nanay. Ug hangtod karon nga dili pa siya makaamgo, mag-iningon ka, anak. Hinahinaya ni Wos pagguba ang imong kaugalingon. Sahi gayon nga matinuod nga makaamgo man si Imi. Kung makaamgo man o galing, wa na ka din.
Wa na ka. Pasakiton ka na. Kung dili kayang inahandra ni Elaine ang mawaan niya kung dili lakip ang iyang amahan. Nay, Wa ka maluoy sa mo anak. Ang bata nin taon ang may adya. Kaya ang iyang amahan nagmahuyang man. nay. Si Imi, nay. Si Imi, nay. Anak, nakasabot ko. Mahal ni mo siya. Pero wala siya. Maski pili niya niyang kaugalingon kay ninyo ngayang pamilya. Musa pa dayon kas pagpakabuhi nga wa na siya kay may anak siyang gibilin ubos imong pag-amuma. Di na ko kaya. Kaya nimo. Kaya nimo. Kinahanglan nimo kayahon, anak. Bangon, Dave. Nakinahanglan pamilya mo. Ambi, Iyo, nay. Ambin, Ang binanay. Last na lagi ni. Last na nila kong inom. Ginalon ko ana. Aron nga makapaway ko nay. Kay kung dili. Tingalig mahinayon ako sa kabuang nay. Dili, nak. Dili, kini ang imo gikinahanglan, Dave. Dili, makatabang ang bino sa imo kaguol. Ang imo gikinahanglan mo pagdawat sa kamatuonan nga dili tanang love story happy ending. Kadungog ka. Anak, maluoy ka sa imong anak. Dave, sa imong kagalingon. Hindi kang inom, pero ang ay kaon-kaon. Mukaon ka magani. Nagana kayang tulog kahungin. Sa kung masakit ka, magunsa na malo niya si Elaine. Dili ka mamaluoy mo biya sa mo, anak. Dave. Hehe. Muta na magkita na, sir, ay. Salamat kay sir, ha. Gyatod taon minimo, sir. Kasi taon mismo plite, sir. Ngit-ngit na ba kayang nag-overtime ra ba mi? May na lang kami. Kay suod gyud taon mi sa kanan. Bisag taghan gyud mi. Salamat kay sir, ha. Salamat, sir. Don't mention it. Isang ganun gyatod taon minimo, sir, ha. Kau pa ni lumor ba kayo ni sila? Ay, sige na, Luminom na taon di skillet, sir. Nagsinikhan na yung taon. May tuyo ka niya by Dave, sir? Concern lang ko sa akong mga trabahante. Matod mo nga kanon na siyang nagubog-hubog, dili ba? Oo, sir. Nag-ato na to si Ilaron, sir. Labi siguro, hubog na sa to. Oh. We're here. Diba lagi ka na sa ila, sir? Ano nakatulog ka din, sir? Oh, lah! Ang nahan mo niya by Dave, oh. Nagdagan pa yung siya lang. Isa yung isuon. Isa ilang ni Punso. Oh, ano ka to? Ana. Oh, ano nakailam kasi inahan niya by Dave, sir? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!